Mana sa kaawit. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining tulunganon handumanan sa kaawis. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabi nini ang sugilanon. Ako si Alan, taga Cogol Pardo, Cebu City. Sa dili pa nakasundan sa pagsaysay ang akong kagi palihog sa pagtugtog sa mga panaguluhan. Superstar. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon mao kaning usa ka lalaki nga taga Cogon Pardo, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Alan. Good morning, Ma. Oh, good morning, Inday. Sa'yo man, may sabot mo si Alan? Yes, Ma. Maning pa mi. Domingo manggod ron. Ay, tuod nalimot ko. Domingo man di ayon. My love. Diyan ka na di ay? Alan, Ma. nanong si Marites may imong ipaani eh. Nganong dili man ikaw ang niadto sa ila ron sa pagkuha niya. Okay na, Ma, uy. Ako mo'y nagsulti ni Alan nga ako nalay mo ani. Nag-away si Mama o Papa. Dili ko gusto mapagan ni si Alan. Unsa? Ay. Makagaan sa dukan nga naman manatag simba. Ugi kasumbong ko na sa Ginoo ang kahos sa kong dukan. Murag laong na yung problema da. Gusto ka i-share? Andam ko maminaw. Di ko gusto magbuwag si Mama o si Papa. Si Mama ang nakigbuwag ni Papa nimo? Oo. Katawan na, no? Manuman. Mama nang akong sangpit sa imong inahan. Vice versa sa akong inahan. Mao sa imong sangpit. Nagpapa na ko sa imong papa. Kung ikaw sab, nagpapa ka na sa akong papa. Close na kayo kita sa tagsa-tagsa na to ka parents. Pudi ay. Relax, relax. Ito na. Huwag ko magtuog ang may problema pa niya akong parents. Nagtuog kong loving nilang good kayo sila. Almost perfect na ang ilang relasyon. Umiyan ko din si Papa nimo. Nagsabak na ang kabit sa ilang anak. Oh my God. Ang dili ko kini madawat. Kayo. Huwag nauwaw kayo ko di mo, Alan. Ganun, nauwaw ka man ako. Tugod kay nagtuog kong ideal family na lang yun, me. Pero dili di ay. Nasayop di ay ko. Love, kung sa may problema ni Papa o Mama nimo, wa tilabot niya na. Inamasad na. Lahi ang ato ah. Kung magkasal na kata, o mag-ipon na sa usa ka bahay, dili ka kahaba usap. Ganun mo usabang ko. Tingalig kung manambok na ko, kung dili na ko sexy, magita ka daw di og lain. Parehas ni Papa ka na tintal sa lain. Ngano ni katawa man ka? May katawanan ba sa akong gisulti? Bago pa gani ko misulti nimo nga lahi ang imong parents, ug lahi sad ta. Labaw nang lahi ko sa imong papa. Ikaw ra gid ang superstar sa akong kinabuhi. Karon og sa umabot. Swear? Dili ka magpatintal sa lain. Dili og dili ka na mahitabo. Love kay tika. Timan ina. Ayaw og kabalaka, dili mi magdugay si Marites sa probinsya. Magduhara mi kasi mana ug mabalik ka sa midayon dinhi sa syudad. Bisali ko nimo ma. Kamo may magkuyog. Kay kung lain pa'y kauban ni Marites nga mo biyahe, di ko musugot. Kuyugan ko na lang si Mama. Lisod man sa mga mubiyahe siya nga siyang usa. Nasayot ka na. Gusto ko usap siyang malingaw. Human silang pa nagpuwag ni Papa. Ayaw ka bala ka, love. Nakasabot ko. Amping na sa inyong pagbiyahe. Magpaabot ko sa inyong pagbalik.
Laay sa rin inaanad kang kanunay kami magkuyog si Marites. Labi na sa adlawng Domingo. Nagpag-uban yun mi sa papanimpa. Karon, solo flight na lang ko. Ay! Sorry, miss. Huwag na ako tuyo, ah. Oh, Alan? Is this you? Alice? Ikaw sabay? Mahubog man tayo ni kalaki ni mo. Dugay ka tawa magkakita. Mahog yun. Sa high school days pa. Mag-inom ta. Cheers! Cheers! Ito no, pag-college, wala kita magkita. Ugway closure. Ay, nalang to hinumdumi. Nganong dili man. Ikaw ba akong first love? Og, kanima ko natugyan akong kaugalingon. Igo na. Dili ko katumahin mo may kalimtan. Bisan kun namin yun ako. Niya ko paghapon sa akong kasing-kasing. Og wag kagin mawa sa akong una-una. I'm already engaged. Oh? Engaged? Pero dili pa mo minyo. Almost there. I still missed you. Oh, May mong mukhang niyo sa katapusan ngayon kayon. Sa dili pa kumularga balik sa Davao. One last time. sama na. May mo bang ima kong ubanan for the last time? For old time's sake? Alan, I still love you. Nausam ko. Ganun nagpatintal pa man ko ni Alice. Nagkasahan ako ni Marites. Nagkasahan ako niya. Kung makasala ka ta, ug mag-ipo na sa usa ka bahay, dili ka mausap. Ha? Ganun mausabang ko. Tigali kung manambok na ko, kung dili na ko sexy, mangita ka na udyag lain. Parehas si Papa nga natintal sa lain. Pero nakatawa man ka. May katawanan ba sa kong gisulti, ha? Bago pa gani ko nagsulti nga lahi ang imong parents, ug lahi samta, labaw ng lahi ko si imong papa. Ikaw na ang superstar sa akong kinabuhi. Karon, ug sa umabot. Pero, karon palang gani, nagpatintal ako sa lain. Ang kahuyang ko rin eh. Huyang ra kay ko. Pasaylo ako lang. Pasaylo ako. Oh, si Marites, nanawag siya. Love? Naunsa ka manoy. Kapila ka na magsigig balik-balik diya sa samin. Kuwapo ka na kayo. Gusto lang ko nga gwapo gigay ko sa among panagkita ni Marites pa. Doon na ba kasi mana nga umi magkita. Miss na kay nako siya. Unya, gantong imong ikumpisal na ko nga kasaha ka sa inyong relasyon. May plano ka bang busulti ka niya? Maayo ka pa? Anak, ayaw na lang yun. Pa, Nasuko ko sa imong gibuhat. Huwag ko malipay sa kong nasairan. Pero mas mayo pang ililong mo lang kaniya ang nahimo mong kasalanan. Hangtod na sa imong kamatayon. Kung dili ka gustong buwagan ka ni Marites. nakonsensya bitaw ko pa. Nako kay nga akong pagmahay kung gano'ng nagpadaman ko sa tentasyon. Sa kinawat-kawat ng kalipay. Unaw katapusan na ka to pa. Di na ka to mausap pa. Oh, si Marites. Oh. Nanawag siya. Tubagon sana ako pa. Hello, love? Oh. Dili. Marites! Taga-ospital ang nanawag na ako gamit ang cellphone ni Marites. Nadisgrasya di ang boss. Kailang gisakyan. Nabangga sa gikasugat o sa nga dakong truck. Daghang namatay nga mga pasahero. Lakip na si Marites ug ang iyang inahan. Sakit kay niya alang ako. Naglisod ko sa pagdawat. Si Marites lang ang grabe kong gimahal umayo. Siya ang superstar sa akong kinabuhi. Papag-umasayod, kung hangtod ka no sa nga madawat ko ang iyang pagbiya ka nako sa hingpit. Dili na lang ko to. Daghang salamat, RMN.
Maayong adlaw kaniyong tanan. Nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon kini nga akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nga akong suliran. Ako di ay si Minard. Hingkod ang pangidaron, taga Zamboanga del Sur. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga pangitabo. Sikining libak na ko eh. Madiha oy libak ba uroy oy. Basin og allergy na na. Unsa ma? Basin allergy na ba? Kaya nakabantay ko nimong sige ka mangpangatsi. Ay kung ingna nga may nagsigig libak nimo. Mama, basin na ma. Wapo ba yan ang anak mo? Nga ba diha oy? Nag-alsa ka bayad ka galingon nimong bangko Minard. Oy tambali na oy kay basin og unsa na na. Giyon na ide kag saway sa imong mama ba minute? Yun na ang gidas mama. Di na mo ang kung gwapo ko kay... Huwag mo ko maliwat niya. Liwat mo kong papa. Unsa di eh. Sabi niya siya eh. Nami mo kinas mama. Mama good kay... Indot kay komedyahan. Niyo na yan ba? Dabay. Basin ba ito og gusto sa mama nimo? Ha? O basin to og allergy na. Kay kabantay ko sa kuni sukad ka lang nagtrabaho diya sa construction nga abog kayo. Sige ka naman pangatsi. May maayog mo balhin kag trabaho sa akong gitrabahoan bay. Ha? Oh. Sa siyap sa mga pintal? Mao na ma. Di na ko mo trabaho sa construction ma. Mag-apply ko dito sa gitrabahoan ni Bay Jojo. Sa siyap sa mga pintura. Unya sa bad makaya ka na nimo nga baho ba yan ang pintal. Mas may nang tingali na ma. Kaysa abog. Di ba? Oh nala. Suway eh. What? Unsa naman uong ko ini? Bis pangatsir itong gibati ko. Karon, sa maning... Nainas kong dughan eh. Magsakit na nun akong dughan og buko-buko. Sugam sa day ini, baho sa pintal eh. Makalabad sa o. Di magako magsilbi ng trabaho ah. Daan pag yun lagi ko. O, unsa na? Labad mo sa noon akong us baho sa pintal ma. Maglabad man ganin ng atong o makaagil lang taog may namintal. Kada pa kang naagil ka sa shop sa pintal mo trabaho. O usahay sabno, kabantay ko nimo mapapasar kag kaon. May kay kang mudag katog, dili mo matag oras ting kaon. Mumata ka, ari na lapas ting paniod to. Kuno kay trabaho. Napas mo ka sa tingali. Mo na maglabad sa pangimo o. Di ba tingali ta mapas mo ng batog tama? Oy! Mama sa doy. Aba diha oy. Taka man lang sulti. Makapas mo nila. Sabi lagi ko nimo anak. Ang gabayan nimo oy. Hoy din na imong gituhuan. Nga og matug ka dili mapas mo. Mao nang permi ka na lang mo palapas sa kaon ko ni akas bay. Iyon ka ba sa bana dito sa trabaho ani mo? Oh, sahay ma. Ilabi na kon, daghan pag trabahoon. Uy, ayaw nagpermi hamin hard. Kay may pasmo nga grabing pasmo nga di na madag himasmuhan. Ma. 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 Ari asutod ko ma. Naon sa ha? Aka naman dahil din sa karahuan. May kung tuwa kas punuan sa santol nga permi nimong istambayanan. Ipangita ti ka kay mga una tata. Nahuman na lumik ka sa papa ni mo. Huwag kung kita ni mong nanungkab dito sa kusina. Uy, Ma. Minan? Nausa ka? Uy! Pastilan! Kainit pagudain ni mo! Gilantan ko ma. Lantan ko. Sakit niya akong dugyan og buko-buko. Uy! Unsa? Nanuwa ka man malambit na mong papa ni mo dayon! Kadiyot, kay magkuha kong tambal. Unsi, maundag ka sa itong trabaho bay. Ano good? Ano naman? Lagi ba ito? Ano good kining? Sakit na magod akong dughan og buko-buko. Sukad sa akong
Pagtrabaho sa siyap sa pintal, bay. Maglisod ko sa ahis paginawa. Utas kay, bay. Oh, Ilantan sa kong mayo, bay. oh, mau ba? Lagi, bay. Giubo ka ba? Kuan, kining, wa mo sabay, pero, kining, mo na matiwan, bay. Kining, akong buko-buko niya, akong ginawa na ba. Kaya ganun mo, day. Uy, pa-check up og doktor ana bay. Ha? Oh, pagpa-x-ray. Kuya, ana og TB na bay minay. Ha? TB? Ako? May TB? Nadlo ko silingon sa kong amigo. Nga basig, GTB na ko. Labi na dihang, nagpangutan ako, bahin na ng sakita. Parehas pa ng sintomas sa akong gibati. Utong, yadto di ko doktor. O niya, mauna tanan ng akong gibati, dok. Duda kong bronchitis ni. Mao ba, dok? Pero aron sa pagsiguro, gyud, magpa-x-ray ta. Okay kay kuha na, dok. O niya, dok. Unsa may result na ko diha sa akong x-ray. Negative man? Oh, ha? Uy, titinuod ka, dok? Yes, negative ka sa bronchitis. Apan, may nakita kong mga spots sa imong baga. Oo, sumay. Oo, si buti pa sa buta na, dok. I-check nato ang imong laway. Kung magpa-sputum ta. Aron atong ma-check kung usa kay posibleng hinungdan sa imong gipati. Ang TB ba ang imong duda, dok? Kay, maunay pagduda sa mga nahibaw sa akong mga gipamati, dok. Well, dili ko ta magkasiguro niya na karon. Mao nga magpa-sputum muna ta, okay? Okay, dok. Ang unsay result sa akong pagpa-sputum, dok. Negative man? Ay, salamat taon, dok. Salamat, yung kayo, dok. Pero, padayon pa bagyahapon day ko ining maglibok og naunsa ko, dok. Kay negative man ang tanang resulta sa akong pagpa-check up nimo. Di ko mo toong TB na gaw, uy. Ano ko taong nakaingon mag-aana, gaw Jasmine. Ay nga nugod taong matibihon ka nga wa ka may bisyo. Di kagod man na ba ko kung manigarilyo. Og di sag ka mo inom. Og kanang ilim nung makahubog ba. Kung imposible king tibihon ka. Mas magdilang ang hil ka sana. May lang unta, gaw Jasmine. Kaya bini mo, nahadlok di ko ini. Na, ay hadlok-hadlok diha, uy. Kaya ka lang hadlok-hadlok ni mo diha. Mara na yung makapasakit ni mo. Gaw, Relax lang, good. Og lihok si mong naandan. Ay kunaw na nga may sakit ka. Kay nagpa-check up na biya kag doktor, di ba? Og negative man ka ang result. Mong, ano mabalaka pa man ka? kuan mo gaw kining asol mo ko itong iyang giingon ako ba nga. May mga spots siyang nakita sa akong x-ray. Og gipasputum ka na, di ba? Aron sa pagsiguro kung may TB ka pag yun. Apan negative ang result daw. Maong ayaw na pagsigiguna-hunaan na imong gipamati diha. Wara man na, oy. Huna-huna mo lang tingali na gaw. Gaw Jasmine. Lari ako nabugang kahoy. Apan, ngan, kutas naman kayo. Nag-abot naman na akong ginawa. Ikaw na nabukas ni Minard. Ah, Naayo na day ka. tamagad ni. Ikaw, Jasmine, ako ma. Na, muliho kong normal. Total, negative man na. Tanan akong pagpa-check up sa doktor. O niya, nga nung gikutasan ka man lagig maayo. Buti ni ma. May may managoy. Ginhawa na ko, mami. Pastilan ka ka. Ito ni mo, Minard. Kubakon ka man yung tingaling bataa ka, oy. Ubakon. Pero, wa masab ko ubama.
Naglibog na gyud kog maayo kung naunsan ko. Kaya managod ko og padoktor og negative ang tanang resulta. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sa sinugdanan, nagka-sinusitis naman unta ko tungod sa abog nga akong mahanggap ug napasagdan ako. Ang pagtrabaho ko ba sa siyap sa pintal may nakaingon sa pagsakit sa akong buko-buko? Ikaduhang pangutana, nagpa-check up na kong doktor og gi-x-ray og sputum ko. Negative ko sa bronchitis ug TB. Pero ingon sa doktor, may nakita ko na siyang mga spots sa akong baga. Unsa man kada ito? Ikatulong pangutana, dili ka ni ng cancer? Kaya nag-search ko, parehas magsintomas. Pero nga nang masakit mo sab ko og sama na, na dili man ko manigarilyo, og dili sab ko mainom og ilimnong makahubog. Ikaw pa ito katapusang pangutana. Unsa man ning magtingog nga murag mutaghoy matag ginhawa nako. Labi na kung bahago ko. Ubakon kaha ko. Apan uwa masab ko uba. Palihog. Tabangyog tambagi ko. Kininga kong suliran. Minard. Mayong adlaw mga sukitik paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kini si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ako sa ka-medical doctor. Kami gihapon sa ko ang partner ang muhatag inyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problemang may punto medical. Punto legal, punto emotional, o punto problema sa mga ginadiling drugas. Yes, muna na mo pagdugay ipadala niyo suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Padasan ato ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato ang mga sukintig paminaw? Hinaut unta nga, malipayon ta, ni smile ta, pagmata, bahala, pagmata na hinumdum ng atong problema, mga buhatonot. Karong adlawa, na nagtapon og tungod kay wala to buhat agahapon. Wala to tiwasa. Sige lang, anak yun na, hinahilang nagtrabaho ng mga buhatono na to din ha. Di ba, partner? Yes, partner. Yes. Natay mga greetings, partner, no? Yes, kisaman. Di ba, ko na ito kay Ingrid? Di ka mo to, partner. Naiparihag ngalan ako sa Aurora, Zamboanga del Sur. Kinsa man? Rene Obra yung ngalan, partner. Basta wala yung criminal record. Wala Okay na. So may papaminaw ni Rene Obra, ako to kayo. Ba't sa iyang asawa nga si Sonia, ilang mga silingan nga si Sandra Mendoza, Teresa Maghinay, Bernadette Lucero, ug si Milik Quinto. No? Mayong adlaw niya da sa Barangay San Jose, Aurora, Zamboanga del Sur. Yes. Kinsa letter sender today? Ang atong letter sender today is Minard. Si Minard, 27 years old, taga Zamboanga del Sur. No? Medical ya problema kay sinusitis kuno ning sinugdanan unya magsakit naman kuno yang buko-buko unya hilantan pero negative sa bronchitis o TB pero na ako na spot sa baga matag ginhawa ma ako na magtingog nga mura kuno managhoy nya ang duda kuno lang cancer or hubak. Okay. Unang pangutana sa sinugdanan kuno nagka-sinusitis man unta siya at unya tungod kuno sa abog nga iyahang mahanggap niya napasagdan. Ang pagtrabaho ba kuno niya sa shop sa pintal ang nakaingon sa pagsakit sa iyang buko-buko. Posible kung allergic ka sa pintal, kan pintal no usa na sa mga volatile na substances, no? Apil man sa pintal kanang lacquer thinner, kanang varnish, kanang usa pa ng mga inyong ipang mix diha, no? So kini nga tumagong now na ni akong balikon paparihaan ni mga pangutanas ni aging mga sulat-suliran natay upat ka mga paris-paris nga mga cyanosis dihan kapita, no? Kining maxillary sphenoid, ethmoid o sphenoidal, no? Kung ma-infected ni siya either viral, fungal or kining bacterial, siyempre wala nga si punon ka, malaba di mulo, hilantan ka, no? Magkakos ni siya, literal, usa ka systemic nga infection kay madabaya ning kagaw sa pagsirkular sa atong dugo, no? So initially, sinusitis na diha, unya napoy posible nga mo dako ang imong nasal polyp diha nga nagbara sa pagginhawa nimo, dili na sama ka adequate kadaghan ang hangin nga musod sa imong nostrils mo nang maglisod na ka og ginhawa, no? So mao na explanation pa na, no? Ikaduha niyang pangutana partner,
Nagpa-check up na kuno siya doktor og x-ray ug sputum negative sa bronchitis ug TB pero naay spot sa iyahang baga unsa ka to. Yes, kung negative sa bronchitis, negative po sa sputum, naka-spot sa baga, sa x-ray, naka din sa TB pa na. Kaya pwede magkakma-negative sa sputum pero naka-TB. No? Kumaya ko ikasulti, kung labi na ka ni-enlarge ang nindako ang imong lymph nodes, may ma-compromise manggod ang imong bronchi da kung dako ang imong lymph nodes, mo press baya ang lymph node diha sa agyanan sa hangin. No? So, mukakos ni siya mga lain-lain mga simptoma like nga panington kag manggabi, nga mulos no ka og timbang, wala kay mo kaon, dali kang maluya, kapoy. So posible gyud nga naa kay TB, pa-double check na sa imong adult pulmonologist, pinagi sa further examination kay balikon ako kung naa kay spot sa X-ray, posible nga naa kay pulmonary tuberculosis. Okay, sunod yan pangutan na partner, di baka kuno nilang cancer. Kay nag-research kuno siya, parehas kuno simptomas. Pero nga no masakit man sad kuno siya sa maana nga wadi man kuno siya madnigarilyo, unya di man sad kuno siya mo inom. Na dili lang ang pagpinigarilyo o ang pag-inom og alcoholic drinks ang posible nga mahinungdan nga magkasakit ang sa katao og lang cancer, no? Daghan pa like kining environmental, no? Kaning mga kanang ining iyang trabaho pa der nga nagsige siya kuan mga chemicals nga pangpintal, no? So usa na. Pero kung mingon nga naa kay lang cancer, no? Most likely naa na gid kay PTB, no? Muduol ka sa sentro ug naay mga pulmonologist diha sa Zamboanga, mo pa-examine ka further ug sa sentro na panghatag mga tambal ako balikod sa makadaghan na nay quadruple drug therapy diha sa pulmonary tuberculosis kining isoniazid, rifampicin, pyrazinamide ug itambutol, no? Panghatag siya libre ngadto sa mga truly indigent mga pasyente. Mao ni ang mga anti-TB program sa atong gobyerno karon partner, hoping na in the near future totally eradicated na gining TB like the smallpox. Wa na gyud dinhi sa Pilipinas, no? Yes. Ug ang iyang ikaupat ug katapusan nga pangutana, unsa man kuno nang magtingog nga murag mutaghoy matag ginhawa niya labi na kuno kung mahago siya. Ubako na baka kuno siya pero wa man kuno siya ubha. Yes, doesn't mean nga wa ka uba, wa ka gihubak, no? Kining hubak man gud kay ma-press ang agyanan sa hangin, no? For some reasons, no? Due to allergy or infection or sadya, no? So kung kay mo gamay na lang ang agyanan sa hangin, muna inaanay yung murag managhoy, gitawag na mo sa among pagtuon sa pagka-doktor og wheezing sound, no? Murag kuha sa iring ito pa na all managhoy, no? Daghan tayong mga tambal, no? Mahingalan ko mga pipila ka tambal, pero mas mahigit mo doon mo pulmonologist dyan sa Zamboanga, sa Aurora, ari mo mong pagadian, sige ko gano'n pagadian sa una partner, kining duwabent, no? Na mga rotatap sa nig, dahil ka mga bentulin, no? Salbutamol ni siyang bentulin o duwabent, nga rotatap, nasa bricanil nga tambal, or kining Budicort, o Simpicort, no? O Montelocast, or Siritay, no? Mga mga posibleng mapalit nimo mga anti-asthma or anti-hubak ng mga tambal. I'm sure na ani sa pagadian o di ba doon sa Osamis, suitog yung kuha ng inyong lugar kay dugay-dugay ko sa Mulabi sa Buanga del Sur. No? Yeah. Okay, mga sukintig paminaw hinaut untangan ang may nakutlo na pagtulon ang tarong adlaw. Kini si Attorney Elaine Pathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa iyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.